Hello mga kamags, this is Indians TV, welcome back. Karon ato na pong pagreaksyonan ang bagong upload sa France Team nga duwitan nila ni Char ug ni Chin. At tanawon karon sa ilang version bali nga kanta ni Christina Piri nga Jar of Hearts. Nindot pa rin nga kanta po sa ni Christina Piri bali ani. Tanaw na to kay kining ila acoustic tuwit bali. Indot kay ni. Tanaw na to kay taud-taud ba sila wa na naka-upload. Ito pong paano kung sulit bigda nga tong paghulat ani sa ila. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Pero sa mga bag-o diha nga kag-usalong channel nga nakita karon kung nasaag ka, kung ganahan ka sa ingon aning mga content, subscribe na. Ay na pagdangay-langay padihag kuan kay grabe na ka. Kuan kay nindot man gini atong mga kuan ato man gining i-recommend kung atong mao man atong pagreakan kung mga video nga recommended gihapon nato ba kay para malipay po mo ang atong mga subscriber, mga viewers bali, di ba? Sige. So wa pa naka-subscribe dahil subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod ng video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Para matay lang gihuwat. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. No, I can't take one more step towards you. Kapo sa ho, pag-intro pa lang. All that's waiting is regret. And don't you know I'm not your ghost anymore? You lost the love I love the most. Sa ha? Karon no, ang kuan bali ang nagamit sa bagong gitar si Char. Oo, kanting ko po dis Char ng gitara gyud no. Star gyud po dai. Rhythm lang bali nga ani ka Char. So si Chain may kuan gyud lead guitar bali. Nindot pud pagsugod nila. Nindot ni tingog ni Char ay. O ni Chin dai. Si Char po do nindot tingog. Now you want me one more time. Who do you think you are? Wapo kayo. Running around leaving scars, collecting your jar of hearts, and tearing love apart. Nindot yung tingog sa kuan gitara. Catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me. Who do you think you are? You're asking all around that I am anywhere to be found. Okay. That I have grown too strong to ever fall back in your arms. Kwapo kayo kapag control ba? I learned to live half a life, and now you want me one more time. Who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts, and tearing love apart. You're gonna get Bigit tingog si Chin po do dako ba? Si kuan Char may tagning. Tagning ug tingog. Nabagay guys sa ila duha ba? It took so long just to feel alright. Remember how to put back the light in my eyes.
Gamay sig tingog no. kiss, 'cause you broke all our promises, and now you're back. You don't get to give me back. Sa ato sang putton kay diut kay nakoy kuan kay grabe kanindot kay kayo. Kining sa pag kuan ba pagsugod pa ng nagkanta ganiha. Ang tingog ni Char ako sunod nindot kay paminawon di ba? Sunod gi ni sud sa ikaduha pud nga verse bali o sa stanza bali si Chin na pud ni kanta. Bagay kay sa ila duha nga dako og tingog og gamay o tagning bali og tingog. Bagay kay sa blending. Nindot kayo di ba? Oh, grabe ning mga bata. Ay kanindot kayo mo kanta. Kadayon ta. Who do you think you are? Run around leaving scars, Oh, sus. collecting your jar Grabe. of hearts, and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me. Don't come back at all. Who do you think you are? Run around leaving scars, collecting your jar of hearts, and tearing Wow, love pusog kayo eh. apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me. Who do you Wow, kayo. think you are? Who do you think you are? Who do you think you are? Who do you think you are? Wow po kayo eh. Grabe ka mga talented yun yung mga bata agad. Think you are. Okay kayo. Hope you like our cover, guys. Bye. Like kayo. Okay. Ato na pang nadungog nakita nga nindot kayo. Ini nga kanta. Oo, grabe ka nindot yung blending nila Char o ni Chin bali. Sa pagsugod pa lang sa pagkanta ni Chin, grabe ka dakong tingog si Chin yun. Oo, dako si tingog nga ubos ba. Pero nindot kay paminawon. Kaya napag-vibrato niya o kurog sa iyang tingog nga lami kay paminawon eh. Oo, grabe. Sunod, ikaduha nga stanza bali, ang nikanta na pod si Char. Ah, grabe ka nindot kayo. Tagning o tingog. Tinaw kayo tingog. Makaingon ta ba nga bagay kayo ang duha ka tingog nga ubos og taas o ka-Char o taas o normal lang bali. Harmony bali nga kuan bali soprano rang bali si Char ato din si Chin mo ang blending nga ubos alto bali. Oh, nindot kayo. Nindot kay nga pagkakanta nila pagka ilang version karon nga ani nga kanta. Makaana ko ba nga grabe na gid. Noon taod-taod sila naga-upload pero sulit pud kayo nga ato pong paghuwat pud sa ilang video nga gipagawas karon o gabi man eh. Pero karon ako na kuanan. Oo, grabe kanindot kayo. Makaana ko nga sus kanus apakaani sila nga kuan gyud og kuan. Inoon na may saktong panahon gyud para pud sa ila gyud. Oo, grabe kanindot yun. Basin mo samot pag ni sila. Madugay ni sila kumanta. Sige cover sa mga kanta. Naragim maabot rin panahon. Oo, makaana gyud ko. Grabe kan talented kay ni sila. Labi na kaya sila duha na grabe. Maka sinabot gyud pud sila. Mga tingog nilang murag mga anghel. Oo. Murag mga anghel na naganta ba sa kuan ba? Oo, grabe kanindot kayo. Anak ko ba nga kini sila kanang mag-practice siguro ni sila murag kining kadasagaran ng mga kanta nga gusto kini makatimang guni sila ni Char ug ni Chin. Makatim ni sila kung unsa nga kanta ang ilang pagkaveran bali. Oo, sama ka ni karon no.
Grabe ka nindot kayo. Gusto nila nga kanang gusto nga bagay sa ila kanang mga duwit galing nga makanta susama yung nani. Grabe ka nindot kayo. Oh, di ba? Oo. Sa inyo kasulti sa atong video karon. O i-comment ninyo, comment. Sa inyo kasulti. Grabe. Bilib lagi ko ano nila. Maayo gi kayo, mga talented gi kayo. Dili lang kay sa ilang pagkanta, kundi sa ilang paggamit sa mga instrument, bisan unsay paggamiton, di ba? Oh. Sige, comment niyo sa ato. Comment sa ato sa comment section kung unsay inyong kasulti sa atong video karon. Oh, sa mga bag-od nga wala pa naka-subscribe nga nakita sa atong video karon, kung ganahan mo gyud nani, subscribe na mo. Hit ang notification bell para ma-update ka sa mga video nga atong i-upload sa sunod. I-like na lang pod para i-rekomenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Hangtod sa sunod, kini si Engines TV. Proud Bisaya. Peace out.